Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu wasallam ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi amma ba'd. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ita terus tanun naging utwa dita no di kapamagusyas iku mga hadith makapantag sa iku al-arba'un an-nawawiyah. Sama na kekuatan hadith na giyang kutwa ika-20 agudu hadith an Abi Abdullah Jabir bin Abdullah al-Ansari radhiyallahu anhu anna rajulan sa'ala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam faqala ara'aita idha sallaytu al-maktubat وصمت رمضان وأحللت الحلال وحرمت الحرام ولم أزد على ذلك شيئا أدخل الجنة قال نعم رواه مسلم. Giyang kai hadith na pengguna na unyan kita no amata na giyang kuto mga paliugat na kasabapan uto sa kapapakasultan sa surga nagu kaya susukodan uto o pamakang ngalabakan ingulalan dimindiray nun umano sa giyang kuto mga paliugat ay ni paliugat wa Allah subhanahu wa ta'ala na kasanan yan utay pakasurga yan. Lagi dagian kay amya panutul o Abu Abdullah at tingin man ito adna sakataw amama ay nisan yan sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Araita idha sallaytu al-maktubat ay gada akaw natigin o pamakapanambayang anakan sa mga sambayang ang mga paliugat. So lima waktu sambayang ang paliugat. Wa sumtu Ramadan nagupamwasa anakan sa mga puasa a paliugat. Ay manan yan na subula-bulan ulan-ulan Ramadan wa ahlaltu al-halal pakahalal na kan sa mga halal nagu inggulala na kan sa mga halal wa haramtul haram nagu pananggila na kan sa haram pananggila na kan sa haram nagu pakaharam na kan sa haram nagu pananggila na kan sa haram walam azid ala dhalika shay'a nagu da kan nuto pagumani o pa man ada panambayang sa sambayang mga sunat da pusa sa sunat ang mga sunat kadanian pagumani agyang kuto mga paliugat adkhulul jannah pakasudla ko tigin sa surga o pamakaginambo igul ngalabak na kan miapo kason sa manuto so kapanambayang sa sunat so kapamwasa sa sunat pakasudla ko tigin sa surga tigu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na'am o ayatigin piano tulaya i muslim na gayong kaya hadith na kain ng katanuron na subis sa mga paliugat ang mga sambayang na kaya susukudan nagu kaya sa sanaan ay insyaallah subhanahu wa ta'ala na kabaloy agunsitano ay agunsitano sa iko surga. Okay, naya pa kaysa, sa manuto na, badi kailangan umano si agyang kuto ang mga sunat, asambayang, kagim niya aloy saya, pakasulad sa surga, agyang kuto amano siya, ayabu ay ninggulalan yan, na sa mga paliugat. Babes, o pamada kuwan, agyang kuto mga pantag sa sunat, anto na oto'y kalbihan yan, ang mapapadal mo sa agyang kuto mga sunat. So sunat, apkabton sa sunat, na mbalas sa ngaon, o pamakanggalabak na ka, na di kaon siksaan nagudi kaon kedusa o pamakaibagak ka ginan imaanaw sunat na ato na sa manotoy bali guna o kapanggalabakatan o kung mga sunat kaagi kaya susukudam sa pamakasultan sa surga ayabu ang ingulalan tanon na sa mga paliugat ay ni paliugat to Allah subhanahu wa ta'ala nagusto rasul yan na aya kalbihan nagyang kaya mga sunat aya kalbihan nagyang kaya mga sunat na paganayron na saddu naqsil fardo upamanagyang kutwa ibtarotop kuda katarotopi ko sambayang apaliugat ibarat yan misambayang nga sa luhur diyan ko kaya sambayang ka sa luhur nakurian kaya sambayang ka o di nasi kudang kapan ka pa sambayang na adna patra ka atro sunat o mandura ka at napsilam ka apad sa mga sunan rawatib si ko oriyam man uluhur na dura ka atro sunat ando na ika kwarwa guna sa giyang uta mga sunat liyo pano pa sa giyang uta kapambala sira kon Allah subhanahu wa ta'ala sa giyang uta mga sunat ando na ika kwarwa guna ay ika kwarwa guna na giyang ko to saddu naqsil fard o pa makaad na mikurang ko sambayang ka kumas ading ka di ka sambayang na itero to pakauno to agyang ko to sambayang ka itero to paka agyang kuta sambayang ka asunat sa iko sambayang ka apaliugat mialoy sa iko hadith o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aya pagampaganay a pamagitungan si isalungan na muri na susambayang qala yaqulu rabbuna jalla wa azza li malaikatihi wa huwa a'lam natarun wallahu subhanahu wa ta'ala kuma malaikat yan hoy mga malaikat kanan na kun ilay niya kun agyang kana na urip na uban yan miatartop susambayang yan ang mga paliugat uban yan miatarotop susambayang yan ang mga paliugat na amay ka da matarotop fa in kana tamma kutibat lahu tamma na amay ka matatarotop sa mga sambayang yan ang mga paliugat o pamana ini ngulalan yan sangkutwa buntal akin ngulalan nun Rasulullah sa mga paliugat yan sa mga rukun yan sa mga syarat yan na iningulalan yan na upama ka matatarotop agyang uta sambayang yan
كتبت له أو كانت تامة كتبت له تامة فإن كانت تامة كتبت له تامة. Nah, isuratun askan yan na matatarutop sa mga sambayang. Na upama wa in kana taqasa minha shay'a, upama kakukurang agyan ko ta kaya sambayang ka, kaada miya kurangon, upama na misambayang ka, ada miya kurang ko mga paliugaton, ada miya kurang ko mga sunaton, ada miya kurang ko mga ruknon, udi na nganinsan, kaya kalilid ni gira na subhanallah rilantan Allah subhanahu wa ta'ala. Dita mapataro ibatan no papakatarotop sa sambayang. Bata dilabo sa masiman to. Ando ni kapakasambayang tana kapakatakbir tana Allahu Akbar. Naging utak kaya pakatakbir ka na so miulod mambo so lang wagalabak ka sa pamikiran ka otak ka. Na piya nga tutuusan ka so mga utang ka, piya nga tutuusan ka so mga galabak ka, piya nga tutuusan ka so iptinda ka, piya nga tutuusan ka so ding ka di lang ano pa manap katuusan ka saging utak mas kaya pakatakbir ka. Na ano man kaya pakatarotop ka sa sambayang. Na aya ka katarotop tarotop ka sa sambayang nagyang kuta ka sambayang inga ko mga sunat. Kagito itarotop ka sa gyang kuta mga paliugat. Oy. Mawatan ang bida no sambayang tanaw gusto sambayang o mga sahaba ridwanullahi alaihim na gusto miya makatundugan. Mawatan ang bida niyan sa mawatan. Oy. So sambayang o miya nga unaan tano na anda din ikapakatakbiriran na ada din kenegiran sabab sang kutang kuta kapo pukusiran ko sambayang miya panudul aswi sa mga ulama marangit agyang kuta ulama na anda din ikapakatakbiran sa Allahu Akbar na mipuun berak agyang kuta pamilyan yan mipuun siran bibitiray mipuun siran sesalia sesandag kagi katawan iran anda din ikapakasuldian ko sambayang na ada din na kenegian ada na kay nagayan Guti kabagriran isang bayang. Sakta niyo man to nadi. Andi di ka patakbir ka na Allahu Akbar na tama saging utam niya kahit ito adi mamay sweet na pkay nangga ka pkanag ka. Tama saging uta di imbuba sa mga bisita nga udi naging uta pamilya nga di siran imbuba kas nakatatanudan na kapan. Di nga pan ipamamakin na saging uta di ka sembayang na igirap na di ka di sembayang na makaselam ka na. Gitu man ari adi niyo di imbitira nagiya papakasumpat ka kumpan. Aging maada aging kuta fokus usambayang ka ayam ananyan na di matatarotop kukurang aging kuta sambayang ka. Okay. So gina ni paganay akakwatan waguna sang kuta kasambayang itano ko mga sunat. Ikadua kekuatan ron aguna nagyong kuta li raf'id darajat. Ipuru wallah subhanahu wa ta'ala sa mga pangkatan tanong. Insya Allah subhanahu wa ta'ala. Ipuro yan sa pangkatan kasi sa anong nga na mauri. Kaso surga na pipeng ka pangkat, kanabaan sa pangkat. Kapipeng ka pangkat, ada na mga pangkatan yan na igda ka no pamakasaka na yan ang bayangan sa mga sunat na mibubuga kaging kuto at tao, ayaw buwap yan ang bayangan yan na sa mga paliugat. Mapurugad ni pangkatan, adiging kuto at tao, ayaw buwap yan ang bayangan yan na sa mga paliugat. Nasa ka na ayaw buwap yan ang bayangan ka na sa mga saka na ayaw yan ang bayangan ka na sa paliugat, agus mga sunat asang bayang. Ikadua, wasumtu Ramadan saka mo tumamu wa ahlaltul halal nagupya ka halal kan su halal upaman na tiari maakad na sulango na piya ka halal wallahu subhanahu wa ta'ala na piya ka halal ka mambu rags ay ning gulalan ka agyang uta ka bubaloy niyan halal di ka pakay uba matago mapamula ko puso ka agi ina haram gi ina di ka pakay ibarat yan miya kalala ibaratan tanong sa iku mga bubay na aya pinaka ipkegudiran apa pakain wallah papakain agama to agama Islam na sukan duwe-duwe ipkagudanan mo kada kalang ko mga babay tabiyata na sa kababay na tabiyat kad naging utaki kagud na ka sang kuto shay away tabiyat ko to ugay na di ka pakay ubang ka pamula sa puso ka agyang kuto kan duwi na haram di ka pakay kabasta apaka haram na ka so piya ka halal wallahu subhanahu wa ta'ala padanan sa miyam makalala dusa na ikagud ka so shay ugay na bang ka bentarim asa ginawang kay giyan na haram ha Giyan haram. Di tanong igira kayo ng kanay, igira na ada mga katarutano, pa kaya kasabapan sa kapapakaliw tanong ko agama tanong agama Islam. Sabab sang kuta kaya pakaharaman ka ko halal, o di na nganinsan ipitaro ka, nganinsan ipimbara ka, ibarat naging utabubay ka girawa, tomo pa iba ako makakansay sa kagantang ataya manok, adi sabak ko midui, miya kalalanan na haram, akataro. Mataan. Miya karaya-raya ganan aka o ungkiran ka ko kabubaloy o kan duwe-duwe apad ko agama tan agama Islam. Mata no ka nga say sa kagandang tayo man ko di ka matuwa. Subhanallah. Na wa haramtul haram nagupya ka haramakan su haram. Upama naging ko kaya pa ka haraman ka ko haram at yang kad ka sa ginawang ka haram na rags o ka pananggilaing kaon. Rags o ka pananggilaing kaon. Walam azid ala dhalika shay'a. Adkhulul jannah pakasuda ko tigin sa surga tigin away na aya muskila saya na mialoy sa gingga hadith abasta ingulalan ka gingga mga paliugat na pakasulga sa surga correct pasulga sa surga insyaallah adman na mialoy ka mga hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam
la yadkhulul jannata qati'ur rahim. La yadkhulul jannata qati'ur rahim. Di pagasul sa surga agyang utama pasang ikapagitutulak ako mga tungan na iniyan. O mga tungan na iniyan na pure mapaparatian ko Allah subhanahu wa ta'ala. Mga tungan na iniyan adan aparatiran mapia apan ari mayran si Allah subhanahu wa ta'ala. Salakon na yung mga tungan na iniyan na mga Shia, mga Sufi, mga Asy'ara mitataral wag yung utwa kaya upama na mitatara lagi ang kutwa kaya babagwiran ko agama tanong Islam salakon no to na ando na iko kumano to upama na tao di makitutulak ako mga tungan na iniyan ugay na barasan ba yang kanyan bara puasa kanyan diyan ni ingulala na yung utang mga paliwat anto na to kaswayan na aya kaswayan nasaktan na aya tindigtan no amyang aloy sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na duha ka klase sa pagpakasul sa surga adna mga tao apakasul sa surga direct sira na pakasul sa surga. Ad man ang mga tao, daan siran apakaukitan sa neraka jahannam sa kutwa dairan mataubat ko Allah subhanahu wa ta'ala agyan kutwa mga dusairan. Udi na dairan mapamangniya rila ko Allah subhanahu wa ta'ala na dakiran rila ano Allah subhanahu wa ta'ala na daan siran apakaut sa neraka jahannam na urian o kapakautiran ro dipindi ko kalairan idusan agyutun mambu ikatiran ro nagusiran bu pamakasulda sa iko surga o Allah subhanahu wa ta'ala. So ginani o saya nun. Ikadua pa kay saya na ayaw buami aloy sa ginga hadith na subuso sambayang aguso Ramadan. Doon maaloy so dikat, doon maaloy so hajj. Ano mi atago? Aya ka ba sa mga ulama tanuna makasusul sa gingo to apya ka halalakan so halal. Aya manan niya na so apya ka halal wallah. Apya ka halal wallah subhanahu wa ta'ala makasusul so hajj, makasusul dun so zakat aguso hajj na makasusulod dun mambusag gingo to kataro Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tigin man to uy pakasul ka tigin sa surga. Ay piyak orian Rasulullah sallallahu alaihi wasallam natigina sa kabayayan mailenian sutaw sa surga na ilayan yan siya ki aya upamana sima-sima niya siya ki aya. Ikadua kater Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kagi kumapupusagi utama mama natigina sa benar pakasul sa surga upama katanto niyan agyang kuta kateru iyan. Gyang kuta pakay sa iyan upama. Na ikatlupulo agu dua hadis. Ikatlupulo agu telo hadis. عن أبي مالك الحارث بن عاصم الأشعري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم الطهور شطر الإيمان والحمد لله تملأ الميزان وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض والصلاة نور والصدقة برهان والصبر ضياء والقرآن حجة لك أو عليك كل الناس يغدو فباع نفسه فمعتقها أو موبقها رواه مسلم بيانوتل بنياء مسلم أجنج حديث نعم. Sagyang kaya hadith na miya panutul Abu Malik al-Harith. Tigyan manutul Peter Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. At-tahuru syatrul iman. Suka palimpyo na padko para tiya. Sama no to na amay ka dilimpyo sutaw. Amay ka dilimpyo sutaw na to suto sa kalubay niyan ipara tiya. Ha? Dilimpyo sang kutwa wala iniyan, dilimpyo sang kutwa lawasian. Ayapin sa lawas ka subhanallah. Ay pansalawas ka waki udah ka makapaygo na pagapasan kay makapamirpyum ka kana bagyong ko tapya ka pamaguman aka da ka panpaygo sa suldo miya ka pitogo da ka panpaygo sa suldo inunta na sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na mialo niya sa hadith adi ka pa kay ko muslim o ba miya kalapas sa gyong utapitogo suldo pitogo o ba da makapamaygo kailangan aging suldo pitogo ina ay paliugat ka na makapamaygo kung sa makaisabu oy di ka kayo ba di ka plimpyo sang ko alawas ka o pamana tabita adna mga toy dini di pakapamagumanaan di dapan pigo na di pen pemirpium na miya maguman o nagyang utabo na sutaw akana balimpyo na tosas kanya na malubay iparateya tosas kanya na malubay iparateya si Allah subhanahu wa ta'ala inos kita na papaguyatan tan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam o pama ayaman aging hadith o pama kasaka na aden paratiyan ka Allah subhanahu wa ta'ala na palimpyo ka. O pamakasaka na aden paratiyan ka Allah subhanahu wa ta'ala na sutiyang kaaginawang ka. Malagid so kasutya ko puso, punsang ko ta mga kadarwakaan, mga kadustaan, o di na mga limpangan, o di na kasutya ko lawas, kasutya ko ditaran, kasutya ko buntal. Kanabaya pag minsagyang utap suti ka sa buntal na ubang asuagyang ka iya mga mama o pamakas ka na mama ka aya siwairan na miya mama sasiran mamusang berang-berang papakaupis sa buntal na mikutis siran sa aya kaya sampayan sang kuta kaya kutisiran na kailawanan niran sa kataid kaputi sa mga bubay tabita nasak na kanaba ko maputi ugay nasa sila po na ayakap kailan niron na malo maputi kagi sabab sa gyang kaya filter
benda ya filter. Nah, at-tahuru syatrul iman. So tigin suka pelimpion apa ko para tiya ya. Oy, pelimpion nga so lawas ka, pelimpion nga so alain ka, pelimpion nga so beli beta ka, pedanang ko para tiya. Walhamdulillahi tamlaul mizan. Nagusto ka teruang ka ko alhamdulillah, napkapenuh yan agyang ko to atimbenga gyung ko masa akatimbenga ko mga galabak tanong na adna timbenga sa alungan na morya ronong timbengan sa mga galabak tanong. Na swati gyan so ka teruang ako alhamdulillah. Ayama na ini nagyaso kaya bantugan ka ko Allah, kaya pangin syukur ka. Kaya panalamat ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Tamlaul mizan. Gibo ka pterongon. Alhamdulillah. Tamlaul mizan. Kapenuh yan nagyang ko ta timbenga ama pi agalabak. Pamana sa alungan na maurina, pad sa timbengan agalabak ka nagyang kay ading ko ni ka sa alhamdulillah. Inus ka na, lalayo nang ka sabutan agyang kay alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Piya ka mo masama mo agyang ko ta mga tao. Ay gira man o to, inisan kasiran. Ay betadiyo, mapipiya ka nusan. Kumusta ka nusan? Wallahi al-azim ka, api ay kalairan yawi dakal. Api adad na pirakiran. Api kami miskin na siran. Api kapupubri na siran. Api apkaor. Naayap kisembagyan na alhamdulillah, mapipiyad na ki. Subhanallah, subhanallah. Gitu sa mga tawa na mga paratiran. Gitu sa mga tawa, kaya pensuran sa parati agyang kuto mga posuran na mimbaloy asindo mga posuran. Alalayo niran pananalamatan sa Allah subhanahu wa ta'ala, pananalamatan sa Allah subhanahu wa ta'ala, pangingin sukuran sa Allah subhanahu wa ta'ala, kung mga limukiran Allah subhanahu wa ta'ala, si kung mga betadiran gitu so kasusuatiran inus kada lalayo na ganun sebut naging alhamdulillah ka pagkapanog saya sa giyong kuto atimbenga sa giyong kuto mas akatimbenga kung mga galabak ka atimbengan sa mga pipi agalabak agus sa mga rata agalabak dapat sa kuto atimbengan naging kay alhamdulillah nalalayo na kayo ni sebutan alhamdulillah kaditanok ni mga pangadis online. Wa subhanallah walhamdulillahi tamla'ani atau tamla'u ma baina as-sama'i wal ard. Allahu akbar. Mata na ako malay balas. Nasukater on ko subhanallah agu alhamdulillah sama nonton na piyaka sumbat to. Duti mana ya? Piyaka sumbat. Subhanallah walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah. Subhanallah walhamdulillah. Piyaka sumbat. Nagyang kaya duti man at dua taga akatero gyang kaya dua taga akatero na tamla'ani atau tamla'u ma baina as-sama'i wal ard. Na sabab sang kuta kalaian ibalas ay kalaian ibalas ay kalaian kalbihan na kepenuhian pageltan alangit agulupa. Subhanallah isa na riyan niya kalala ibalas sa tasbih. Subhanallah alhamdulillah. Kepenuhian agyang kuta pageltan ulangit agusulupa. Gyang pageltan yan. Na kepenuhian nanan akalaian ibalas. Allahu akbar. Was-salatu nur. Nagususambayang natihaya ni aloy pa sa hadith Rasulullah sallallahu alaihi wasallam upama na bialo iso tihaya yan tihaya umatan yan tihaya o ginawa niyan sa ikusambayang yan upama na susambayang yan na emin baloy at tihaya yan na anto na yung naging tihaya ay naging tihaya ging kay anor sa yan as kanyan susindaw kanabaw pa mapapakasirang agyang kuta kasindaw niyan o di na kanaba mayaw so kasindaw niyan kanaba mayaw agyang kuta kasindaw niyan o ina sumisindaw ay marayag ay baratan niyan na lagid uulan wal qamara nura agyang utos kay alo yan Allah subhanahu wa ta'ala sa Quran abyalo niyan so ulan asindaw na lagi dia so sambayang ka na sindaw ka sangkai adunya sindaw ka ko buntal ka sindaw ka ko puso ka sindaw ka ko kubur ka sindaw ka sa alungan na mauri. Allahu akbar. Na amay kada sambayang ka pamalahu min nur ande ka ku sa sindaw anto na isindaw nga sa alungan na mauri sa alungan na mauri na malibutang ko pitutamanan malibutang na anto na isindaw akausar ka sa kubur na malibutang pitutamanan malibutang na anto na isindaw akausar ka amay kas ka na dikap sambayang. Subhanallah. Was sadaqatu burhan naguso ka sedekah atigin na tanda ayama na agyang kuta ka sedekah na tanda naska na igirami sedekah kana tanda sa aden aparti yang Allah subhanahu wa ta'ala. Ino to. Agyaw pa man yan na pira sarasayan ka agyang kuta pira ka. Pinggilabak ka agyang kuta pira ka. Pira sarasayan ka. Piagatingan ka. Mindaga nga. Mimbisnis ka. Ipsukir ka. Kuding ka di ka pangdo. Na oryan o kaya prasarasayin ka o namya rasarasay ka. Nabang ka din pisa sadeka susabagiun. Tanda uto sa bubaya ka ko Allah para tiyang ka ko Allah subhanahu wa ta'ala. Was-sabru diya nagusuk ka sabar na sindaw pan ayam bida naging sindaw saya sindaw saya na suka sabar na sindaw na ayam maragay baratan yan naging ko to
wasyamsa diya, upama nagyang ko alungan na adna sindaw niyan adna kayaw niyan malo, adna kayaw niyan upama na kayawang kaw ni giram ya sugat kanian na saka mo tumambu aso kasebar na ayama dinyan di maprarad na adna sindaw ap keparuling ka upama na adna kayaw niyan kagi sebab sang kota dingka di kapakasebar sagi kota mga tepung wallah sagi kota mga simbak wallah sagi kota mga ini sapar wallah subhanahu wa ta'ala dingka di isasabaran na upama na pepakagdam kau sa kamargenan pepakagdam kau sa mapaned pepakagdam kau sa masakit oy na gitu kaya balu ini na sindaw adna akan maluyan kayaw mido to so sambayang na sindawanan ada kayaw niyan upama na lagi du ulan sopma so kasebar na sindawanan lagi du alungan sindaw adna kayaw niyan sabab sa gyud ta adna mga kargen niyan mambu oy wal qur'anu hujjatun lak aw alaik Allahu akbar so Quran tanu dinyo dingilin niyo gyud kana na mga Quran sa sulda walay niyo gyud kana na Quran sa sulda walay ka pagariakan tabiyata titun ko masakit ada pernah Quran sa sulda walay ada din kakapatih rami geden upama na rami geden biaya nak rami geden inabug dimbetiaan Allahu akbar kata ya hadis Rasulullah sallam diang kanan Al-Quran na udikan yan psekse isa sakana biati akas kanyan ining gulalan kas kanyan na psekse ang kanyan udikan yan sekse kumapi agalabak na sekse ang kanyan kumarata agalabak salungan na mauri na duy resulta sa Quran sa kapataling man yan ya Allah so ori panakana biyati ako niyan so ori panakana ining gulalan ako niyan so ori panakana kebayan ako niyan ginan sekse ang kanyan sa mapia na ginan ipaka syafaat raka ikadua abta du Quran ko kipapantag ron na aw alaik saksi ang kanyan sangkut wa kya tali kuding kaun ya Allah si ori penaka si fulan nada ako niyan batia si ori penaka si fulan nada ako niyan gulalan si ori penaka si fulan na gimana ya Allahu akbar imma lak aw imma alaik upama kasaksi ang kanyan kumapya agalabak na makakwa ka sa balas upama kasaksi ang kanyan kumarata agalabak na maparuling ka agyan ko ta siksa rarangit Allah subhanahu wa ta'ala napadsang ko tamarat agalabag na so katali ko di tanong ko Quran kindirin nun tanong ko Quran di niyo aki pabaya mga Quran iwanan sa sulda walay inabugden di niyo pabaya mga Quranan upamana subhanallah di kena pamikiran ubas su muslim na su Quran yan sa sulda walay na ayabu akap ketuunan yanun ayabu akap kebatian yanun na Ramadan na si ko suldu saragun na na kakebatian yanun ittaqillah kalakan Allah matang aging kana na Quran asasultan ka sa sulda walay ka ay nulabung ging kana na Quran asasultan ka sa sulda walay ka biaya na kadidin ke kaptan didin ke batia na pseksi ang kanya sa alungan na mauri sa ayabun tala kapseksi inyan kana ya Allah na si fulan ori panakana tiali kuda na kunyan ini ndaray nun ako niyan da kunyan batia da kunyan gulalan na antoni kabaya ka bagina kabaya ka sa alungan na mauri la hawla wala quwwata illa billah kullun nas yaghdu o man isa ko kita no mga manusia na yaghdu ayama na yaghdu naging uta dinyan di pamangilayan sa ukete dinyan di panamaran ginawan yan pamana dinyan di panamaran ginawan yan na bida-bida aging uta ka papanamaran yung manusia ko ginawan yan adna mga tao fabai'u nafsahu famu'tiquha aw mubiqha adna mga tao aya ka papanamaran ng mga ginawairan naging uta kapaka maradi ka mga ginawairan ayamanan yan nakapaka maradi ka iran ko naraka jahannam ngula lang ko mga galabakiran ang mga pipiya ini paliugat wallahu subhanahu wa ta'ala na gusto mga galabak ap kebubayan wallahu subhanahu wa ta'ala lagi do mga sunat adna mga tao banyan dempman niya binasa ginawan yan pananamaran niya na ginawan yan adna tao pananamaran niya na ginawan yan si iko kapagalungan amauri di sembayang di mamuasa di diakat di sesadekah di menai haji suad mga tamokenon dinyan inggulan lagi ngutap kebubayan Allah subhanahu wa ta'ala mga galabak ada mana mga tao abadan mialapi sa ginawan yan kaayapian namaran yan nagyang kutwa ande manay kakatadan yan sa gyang kaya dunia ande manay kakuan yan sang kaya dunia nggak ada mga tao lagi din pia kamu sa sumanusia lagi dumi aloy tanong ko miya po sa mga video tano sumanusia na sukap kaloksiyan
na diun pagunot agyong kutwa bebay ayang ko dunia. Kasukap kalok siya na mangudadun agyong kutwa bebay ayang ko dunia. Upama na matatagun sa agyong kutwa poso yan, ginawa niyan ang kutwa bebay ayang ko dunia. Di niyan din kepikiri, oman din kapitaan na kalabatan ang kutwa murian na makarani ko kuburian. Di niyan nuto kepikir. Bangka di kepikir. Omang kadin kapitaan, omang kadin guminawa, na kalabatan sa umur ka na matagu ka sa giyong, makarani ka sa giyong kutwa kubur ka. Na doon yan sa manusia. Amay ka ayabuan tapian na, ayapananamaran yan na giyong kutwa, dunia iyan, napakalilipatan niya so kapagalungan amauri. Napad sa mga tandas ka na pananamaran ka sa dunia ka, na di ka sembayang. Yan kalalatan de. Di ka sembayang. Ini sembayang ka so sembayang ka sa giyong kutwa digangan ka. Subhanallah. Bangka dikatawi aso degangan ka na pungku Allah. Bangka dikatawi aso miugur ka sa sambayang nasu Allah. Bangka dikatawi mi paparwa Allah pekalabang kan yan nabusudi. Na sukma sumangatap kegirawa, ino sa kan ustad. Kenapa aku disembayang? Ugi na lalaka anrakan wallah suriskinyan. Kenapa raka lalaka i wallah suriskinyan? Kenapa? Gianan benar. Inon tanah gina ni pembetulan sa istidraj. Ayam ana istidraj na dikan yan imbebay toon. Saya katawi kau na ikakalimo ka wallah. Darwa ka, dika sembayang, dika pemuasa, talainom ka, para berkah, pasisina ka, okay na pemegangan yang salimo. Na tiga, ino busa ka na, kenapa ko disembayang na, kakalimo ako Allah, kapriski na unyan, kenabaanan rizki wallah. Istidraj, ayam mana istidraj, na bebay to unyan, raka, agyang ko ta mga limo, yan, tama sa kalipatan-kalipatan na kada, so mga simbak wallah subhanahu wa ta'ala, na may kakalipatan ka, nakapantagan ka, nakapatay na, pakitaan taman yan rakagyong utarang itian siksa yan. Subhanallah. Nasa kama mo, abarasan bayang, nadikap ka girawe, Ustad, tunam yaswak mo to. Ya Allah, tunam yaswak na ya. Di ko di manang bayang na di ko pakalaba. Gitu na di manang bayang na papakalaba. Anto ni yaswak na ya. Di, bang na ditarwa. So tamok, so pirak, pinakamababanan ipangkatang ko mga rizki wallah subhanahu wa ta'ala. Na ay pinakamapuro ipangkatang ko mga rizki wallah subhanahu wa ta'ala. Ay nibigara kita ng Allah subhanahu wa ta'ala na suturuan wallah subhanahu wa ta'ala. Na ay pinakamalaat tanda aska na tuturuan ka wallah subhanahu wa ta'ala na agyan ka ng ading ka di ka pakapanambayang. Na ginanimya kalalaat tanda. Saska na tuturuan ka wallah subhanahu wa ta'ala. So apya setan mo kita sa diyan ka balasan ka na ron wallah subhanahu wa ta'ala sa madaklama pya. Wa aqulu qawli hadha wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.